Nanganak na? Unsa man baji laki? Agoy di ay nanaday ka na April Rose. Hi guys, magandang hapon sa inyong lahat. So magtuba ta sa saging karon guys kay naanay guwang danhi nga Arabia. So matuba na siya, so atong tubaon kay para og mahinog maguwang og mahinog kalungag na tag saging. Atong tanugan siya guys kay para atong ikuan sa banana cake. Para makahimo tag banana cake. So di may saging, so atong tubaon. Kumusta kayong lahat guys? Sana nasa mabuting kalagayan kayo. Asa ba dili manilinghod man na pangitaw na to asa tong guwang. Tapos kasama ko si Cyril. Siya magpasan. Kuog-kuog na siya guys. Nagkuog-kuog. Kay gi dismenorrhea na siya. So naagyod ay din nagumbaw sa sapa ang saging. Nauntay ka nang doon dati pali daw. Ito? Kanay. Ito. Ito? Magto. Nasa taraw na yung sinila. Kapag dito, tulog ka ba? Tulog ka ba ito? Aha. Ito. Linghod pa man na. Hindi na to nagtubaon ang linghod. Asa ga itong ano? Itong kapayas? Pero ito buso. So di ara atong tubaon guys. Kay habog man. So ala na hinuga na guys sayo. Ligid ka bitaw Di umana ko man mo na imong pilili sir. Wiggle po to. Ano rin mo dali? Ito ba? Saging na Oo, nanahinog. Ano na hinog ba? Ay Arabia rin da. Wala mo isab Ano isa ba? Ano man siya? Saba? Saging. Sab katong yelo ba Na, Arabia. nung katong gagmay kay ba yun ako. Ay ka nang kuan ma, katong kuan ma ba? Unsa ka nang ngalan to? Isa ni agay zilimina. Da. Unsa ka ni ma katong agasudan, agasudan man tanan saging. Dili, katong gagmay kay ba? Amo kayang Unsa kay tawag nito ma? amas. Ay, tamas. Amas. Lai puto. Dahil sila amas? Lai amas. Lami lang amas nung akong katalabang hana. Ano sa Go, kaya mo yan. Go, agay. Kasakit ito. Go. Ay! Ala, si Manang. Angat kayo na ata sa ubos da. Katagay, sige may mangga pero Ang kuan bitaw ang kalsada bitaw sa kanang kuan ho padung sa bukid padung to sa moa. Kay ingani jud kalawom. Dili ingana kalawom ang sapa ba? Laom pa na ding. Laom pa na ang mga diha guro sayo. Kini diri ang mga sapa ina ang kalsada to dito sa taas. kamatay na lang. Na insyo. Nagtopong gani siguro na ako kanan mga ingana ba nga ingana sagbot. Ay kanang kinatumyan na kay nga mga Mao nang dalan silbi. Oh. Ang kalsada to sa taas, ang mga kahoy na dito sa ubos.
Anang ang kaguan ko magbiyahe-biyahe na karon kag Ilaran. Kaguan ko. Kay, Ya 2 ka oras ug tunga ang biyahe. layo kayo? Unsa yung syudad or bukid? Bukid na mo ah. Nani, jinjin ni siya ba? Na tubaag balik ma kay wa na play. Tubaag balik kay wa na play. Balik din sundan. Kuish. Saan saan? Wala ko giop. Di ana guys. Atong nituba nga saging. Ikaw dala sa'yo. Da. Tulungan si Dik. Nahinugan na siya guys oh. Tulungan Dik. Tulungan Dik. Ha? Kaya mo yan? Sige. Oo, Hurry, hurry, hurry. Kana, unsa na balay na siya? Una sa tulungan. Tulungan na. Para makalungan pag saging guys. Hi, nag-edit-edit pa ko guys. Para maka-upload for today. Video. Ito, tahu ito yun. Mga maya. Ito yung pagkakali na. Gabi, ubi. Gabi na da. Ay, kulo daw si gabi daw sa pagkaili. Lock yan, lock yan. Wala kayo ulo. Digo pa kayo da. Palit. Palit og kamote mo. Di ko go, ako naglabog ako. Ay, mo ang paso. Ay, man yung mga paso. Ito rin sa gawas. Ayan, pudong takatibaasan niya ilang paso. Bitaw siya. Nga ahan mo ilang paso. Ay, ahan mo ilang paso. Ano yung gawas? Ato na himog ng paso guys. Para pumintap ating kahit. Di anami guys. Tapos di ako nakuhaan nga lubi. Himuon ko ning lampaso. Kaya para to sa mong diskanso. Lampasoon. So, magkuha tag sirotso. Wala na kayo. Ito guys, gawin nating lampaso. Kuan guys, kaya para mauga. Balin di mo flamingo ko. Imbot sa banang dala sanggot. Kau sabi. Kau sabi ginadi mo silbi lagi.
Ramon, Vincent, ihatag, kwenta niya ating bayad sa cook. Ihatag balit mo dito. Iya, iya, iya. Ang dapat ang labaw, di ba? Masunod ito nag-luksin sa. Ini ang apa nih? Sampai panahon meraplastan niya kung dito. Banget lang. Banga gani. Dali ra kabuak basta kabangag ba. Di si Abril guys. Tapos ipasaka niya iyang truck. Sa mana ni truck diri guys. Kuyaw na kay service rire yo. Beng. Kuyaw na kay service rire. Basta-basta. Muna ako kakangan sa ano? Sa huling na ni Rire yung service guys. Yan ang gi-check up. Check up na niya yung kuano. Di napurningan among nangka guys. Na short sa. Kaya nakatungtong naman si Abril sa yang kuan Pajero. Short side. Ay, maglaho sa amin. Kada dito ra. Kasi mo gumutrak niya. Stot ka bang masaylo kay na imong sanggot da sa amin basta lagi. Sorry, matay, di salabag batos. Tama na itong ako. Kasi ka pura ako pagkahaw. Ha? Kanang dako ba diraha ka ng tumoy? Ato? Oo, kana. Mabot? Biraha, oo, biraha. Biraha. Ay, putulang. Short side. Dili, biraha, una. Ay, na, pagkumbitay. Kaya, Ano ba kumbita kay uban gid mo kahulog. nakauna lang ka ba? Oo, diya. You go. Ala la la la.
Di nahawan. Ano na? Sakto na. Di naman nung kagundang. Dimlayan na dito sa reel sa kape lakaw. Sige na. Ay, balik kapigil pa ni. Dito na. Dito sa ko ano, bangko. Nagmo na sangkot. Birthday dito daw ko. Di nahawan guys. Dili na siya ginom sa kwanda kay gatas biya na iya da. Gatas ka na iya, di ka na iya kape. Barbran. Nya, kabalo mo guys kung asa ni siya nasain. Dito sa Sibantang. Dito sa yang karaan. Na nakita ni mo ya? Wala. Wala pa niya. Dili niya ka. Wasan ni mo malabi sa dalan. Apa niya to ah? Wasan ni mo malabi sa dalan nga. Abril na baya karon. Anak naman. Nanganak na? Unsa man baji laki? Agoy di ay nanaday ka na April Rose. Sakto gid ya kay babae man April Rose gid siya kay kung lalaki April Kent Junior gid siya. April boy. Dili April Kent Junior. Na kay nabaji man ay April Rose Sos Hunter bagin ako mang ngalan ba? Agoy di ay wa day nimo masagapis dalan. Man tong malantaw ni mo ya kung den abagay na. Unsa? Ga basing wa pa to sa kahiring nga kuan. Ay naay makakita nimo didto nga kaila sa iya maka-report na to ah. Malantaw day nimo kung binaabay naanggid ani sa ako. Ha? Agay na yate gid siya. So manihapon ta ninyo tanan-tanan guys. Among ulam kay kuan. Na noodles, na ay corned beef, na ibutang ng itlog, na apoy kanton, sibugkasay. Dali na mo kay manihapon ta. Ingkod. Manihapon sa nangakadungog. Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, and this thy gift which we are about to receive from thy bounty to Christ our Lord. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Mga ano ni... Sabi ko sila ito bibi ba? Sila, doon. Ben! Ay ay ay. Wow, ganis niya paghagad niya. Go! Iwan din natin na, hindi ako kami nagluto. Ito ba? Balik, kiki ka ha. Kaya yung... Di ba kung gusto na yung permit? Nanay. Hindi ang mungka. Dito na na. Dito na daw sila sa bukid. Halika nanay. Yung mungka man ay. Manihapon ta guys. Ganito na fit. Irong gawin ya. Stand up. Wala ko upload eh. Kadua naman ka nag-upload. Ha? Nag-upload mo ba ka ganiha? Na-upload ba eh? Wala na eh. Sure ka, nag-pop up. Ano mo na? Nagbalik. Kaya ba? Basta lagi hinay. Sige lang yan. Makuha na ugma itong internet sa bukid. Kasi na yun. Wala na, nagbalik na na. Ganina ako nag-tip. Naay good news nila guys. Kabalo mo sa good news nila dito sa bukid. Wala. Nag-abot na ang signal dito sa Wi-Fi. So magpatao dito ilan ni Mother Maritis. Oh, Mother Earth ay. Kasi mo. Ako pa rin. Ikaw pataon. Ikaw bayad. Ha? Ikaw bayad. Siyempre, kung makagamit ko dito, mubayad ko. Okay. Ang sure manoy ba? Ben! Mao mapunta dito mo adto nga magkunika ta dito niya. Dito mo bayad di. Mubayad ta pag maka Ako lang kadukan maong uli signal. Yung testingan ko na nila no? ilan na nang gikunan. Managay mo siya nga doon daw kung kabukilang taon. Pero hindi yung globe. Globe ra oy. Kusog. Pendite kay ano. Gusto mo yung pinditi dire, yung mga pinditi dire. Ngayon siya na kung ino nga, basi mawala ang kuwan, signal. Siya
wala may problema kung hina yung globe na pwede tibak. Mga Kaya guys, unang subo sa inyo. gapon din naman lang. Wala ang hulog. Pwede kayo, hindi eh. Hmm? Pwede kayo. Di wala kang pag-prepare na ba? May pwede mo ni. Ako pa ba ito? Sa araw man na nakuha ba kung ulo ba ma-kukulay. Kauta guys! Alam niya. Ha? Pwede man humok. Ah, ka nakuha. Kuhan kay, lalong kay. Bas ka? Dapat sampot. Dukot? Sana wala kung naumpa ba na nagitong. Ganit. Alay! Basta nga. Napatong ka na. Ano ko na? Ano kaya? Ano yung hindi pa? Ay, Wala mo pilaan kami at lang lagi. Nagbabuta. Pirahan ka ba din niya sa Abril nga? Kaya tag pinaskuhan niya, di karoon ko ba ito kita. Kuan ba? Nagbalibol ba diya? Ano mo na siya nga? Nya, kung makadaog, may dali balibol diya. Tagay mo sa kwarta. Premium ime. Kaya, diya, kwarta. kita gini ako ng sila. Wala ka na tugbong kaya kami nalolo nga. Unya ito ng Tagalog kung masuklian na. Sutibok na lang tausan. Ato sa bukidan? Wag ini mo mga pagkumangon Abril, mura ini mga Ay, naon sa... bagang ko. Ang gagawin ka eh. Una diya mo. May name standing position guys nga magkaon kay nga na. Lapos diretso sa lapa-lapa. Masan-san din. Magsabaw rin na naik ka na niya. Ano yan? Pagkaon lang niya? Wapan layo man. Konton. Alam kayo? Di man kayo? Di ba kasi gusto sila? Ang gama ka dili mo maihurot iya kuan. Alam sa kinain ka ng iyang kwan anak. Dili mo maihurot ba pagbutang. Ay, sabi. Alam. May halang nga ah? Digay ko kwan na. Ang itong kwan gani. Kanang, saya kanang, samyang. Sawahan na. Nga, okay. Ako ah! Gawin kay tulamik kay lang, tiba ko. Katong lami. Ano lang kita. Di makaon man to. Sige, mag-challenge na dito. Na. Ang kwarta ko na ay. 500! Ito, kita tiba na palit ka tayo. Huwag mo kito nahurot daw. Katong may lami. Dili, Ikuan. Dali, unsa yun niya. Diyan dito. Kan to siya kan lagi kung kuan na kan. Ano sa boray ka? Kwaon na ni. Sige. Manluod po ba yan na siya? Halo, ibe ko dahil niya. Manluod ba na siya nga nung sa bar may sigyo nila. Ano mo na nga? Wala niyo mo ni gumot na to eh. Hindi ko man ha kaya ron. Kadi, kakawala ang sulod. Mukha na ito Oo. to gani. Oh, inabinig. Sadya mo ganyan ka. Kasi ito. Kami na tulo na nga. Ako. Iyan to yung ras mesa. Pag wala lagi tanak ano ilay na radisit kay agad kay to siya. Kaya dito. Mababag. Ang bayo. Ah. Sinundahan mo sila yung papa. Ano to kasi nito. Ano mo ba? Sabaan dito. Mas maayo na binto yung mga classmate kay sabaan kaysa hilumon. Sabi mo ka ganit yung bala at sinila sa atin na dus mo. Ang bunso mo. Hmm? Ang bunso mo dito. Kailan mo ito sa mo. Kailan i-akulit ito. Kailan ito. Maki, i-akulit maki. Ay kasi mo kuan. Ito mo bobo. Ang naglikad gina. Dito nagkuhan. Di apat kung siya classmate siya. Nung kami na dito ro, ibay, kakay. Ito kami kaban tayo. Dahil sa grupo. Kaban na sila. Asa ko ba ni mo ka dutihan niya, kasainan niya? No. Tingog si Bantang. Ya uli lagi dari dire. Depende, dapat dabawan sa inyo. Tambay ka dito. Na may bangas dito sa amin. Lupang banguan sila ka. Double na. Double na. Nakapar may baka sa sumusunod. Sige na ninyo ni makita si Abril guys kay pag gabi dire siya matulog. Kay iyang kadiro na di parking.
Ha? Kita na nila ganyan. Ha? Pakita daw. Kita ba Abang may balay sa kwan. Sa nasa destination. Ay nag-abang ka, dahil mo diya. Mag-abang pa. Namay bangas pero daga puno naman kayo ba? Ay, nagkamanti diya dahil. Saga. Ito din. Dili pa ako ya. Dili pa ba? Ito sa pa. Koy. Jamak-jamak na natin ma. Ayun nga din pa bang. Ang doon ba ito si Luido yan, nakakuha ba daw sa helper, kay helper daw siya. Why ang helper din na yung truck eh? Dago ko yung truck niya, okay helper? Wah, pero dagan mo siya yung bali unom ba? Paul, leader yun. Ano ba siya may driver? Si Kuya Commander. Wah, hagok pa guys din kat. Lokal part, gutom ko alok. Ang na daw. Ito sudah, kaya wah sudah. Sa babulan. Ikaw, dago-dago sila ya. Alam. Inatiman ikan nila. Alam. Lalo. Bisa magwasing nga ng truck sila, rin magwasing. Ay, hala. Diba? Mo may kuwasing talaga. Driver, di ka mag-drive. Alamat ako pinikin mo. Mo may ingat talaga. Sila ipawasing. Sila magluto sudah. Yan o. Ay! Murag. Mata taon niya Ito. yung pator kay Gugas na plato. Ha? Ini tumukunin mo. Kaya wala itiglungan ka. Alam, galing ko daw. Baso. Katulgon ko yung nanas ko din. Kaya sa katro. Ano sa katro yung wata? Kay? Doon ako Gugas plato. Wala nga yun. Ay, di na! Nanday ko nagkuha sa kaso. Hindi dalag gikan sa bukid. Gahi nga. Saan guys? You know the Royce in here the house, ma? Si Coco, dito na ito nga sigaw ito ni ate ba? Sige, wala naman ba? Kasi umat sa papa. Kamu mana ada saya mau sebangkok? Mana ada saya mau sebangkok? Apa? Ano na siya? Nabi kahit ito ulit. Ano udah susu bangkok? Kapesta naman sa bukid guys, mau enggak repair na sila dito. Ilang balay. Nagkahoy, may kargahan. Rebinsa